Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sa Pilipinas, usa sa labing karaan nga gipasidunggan nga hulagway ni Saint Joseph. Makita diha sa National Shrine of Saint Joseph sa Mandawi City, probinsya sa Sugbo. Kini nga hulagway gidala pa sa mga misyonero sa unang panahon sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Sulod sa daghan nga mga siglo, daghang deboto ang muduol sa simbahan aron mangayo og panabang og panalangin gikan kang Senyor San Jose. Ang hulagway nagpahinumdom sa kahintang sa mga unang Kristiyano sa Pilipinas nga nagtuo og nagsalig sa Dios. O niadtong 2021, gipasiugdahan ni Archbishop Palma ang Episcopal consecration sa maong imahe ni Senyor San Jose. Ug maayo kayo tong panahona kay natunong man sadto sa duha ka importante nga selebrasyon sa simbahan. Usa niini mao ang Year of Saint Joseph nga gipahigayon sa tibuok simbahan. Ug ang ikaduha mao ang celebration sa 500 years of Christianity in the Philippines. Ang duha ka panghitabo naghatag og mas lawom nga kahulugan sa pagpasidungog kang Senyor San Jose isip modelo sa pagtuo o pagkamatarong. Ang presensya sa iyang hulagway dinhi sa atoang nasod sa Pilipinas nagpakita nga dugay ng gipasidunggan sa mga Pilipino ang iyang kinabuhi. Bisan hilom ang iyang papel sa ebanghelyo, dako kaayo ang iyang impluwensya sa kasaysayan sa simbahan. Ang istorya sa maong hulagway nagpahinumdom nga ang pagtuo sa mga Pilipino ligon o maligon pa jud pinaagi sa panabang sa mga santos. Sa kapistahan ni San Jose, bana ni Maria karong adlaw, ang ebanghelyo naghisgot mahitungod sa papel ni San Jose sa plano sa kaluwasan. Siya nakadawat og mensahe gikan sa Dios pinaagi sa damgo aron dawaton si Maria ug ang bata nga si Jesus. Bisan lisod sabton ang mao nga kahintang, misalig si Senyor San Jose sa pulong sa Dios og mituman sa gisugo kaniya. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si San Jose modelo sa pagsalig sa plano sa Dios. Sa ebanghelyo nasayod si Senyor San Jose nga si Maria naburos bisan wala pa sila magpuyo isip magtiayon. Alang sa usa ka tawo sa iyang panahon, kini usa ka kahintang nga makahatag og dako nga kalibog og kasakit. Apan si Jose usa ka matarong nga tawo ug dili niya gusto nga mapakaulawan si Maria. Sa iyang kalibog nagpakita kaniya ang anghel sa damgo aron ipasabot ang plano sa Dios. Miingon ang anghel, "Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary, your wife, into your home." Matthew 1:20. Sa binisaya pa, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok sa pagdawat kang Maria nga imong asawa sa imong panimalay. Ang plano sa Dios di ay usahay lisod sabton sa tao. Apan kung ang tao musalig sa Dios, makita niya ang hustong dalan sa iyang kinabuhi. Sa atong kinabuhi, usahay, adunay mga kahintang nga lisod dawaton o daw makakutaw sa atong kalibog. Usahay, dili nato makita dadyon ang kahulugan sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Apan ang kinabuhi ni San Jose, nagtudlo nga ang pagsalig sa Dios magdala sa tao sa husto nga direksyon. Ang iyang pagtuo nagpakita nga ang pagkamatarong dili lamang sa pulong kundi sa buhat. Si Senyor San Jose modelo sa pagsalig sa plano sa Dios. Ikaduhang punto, ang pagkamasinugtanon ni San Jose naghatag og panalipod sa Sagrada Familia. Human sa damgo, wala maglangan si San Jose sa pagtuman sa gisugo sa anghel. Gidawat niya si Maria sa iyang balay ug gihimo ang iyang papel isip amahan ni Jesus dinhi sa kalibutan. Ang iyang pagkamatarong makita sa iyang buhat ug sa iyang pag-atiman sa Sagrada Pamilya. Ang ebanghelyo nag-ingon,
When Joseph woke from sleep, he did as the angel of the Lord had commanded him. Matthew 1:24. Sa binisaya pa, sa pagmata ni Jose, gikan sa iyang pagkatulog, gibuhat niya ang gisugo sa anghel sa Ginoo. Kini nagpakita sa hingpit nga pagkamasinugtanon ni Senior San Jose sa Dios. Ang iyang pagtuo nakita sa iyang paglihok o sa iyang desisyon. Sa atong kinabuhi, daghan ang gitawag sa Dios sa pag-alagad sa pamilya o sa komunidad. Ang papel sa amahan o sa mga leader sa pamilya dako kaadyo sa paggiya sa ilang mga anak. Ang ehemplo ni San Jose nagpahinumdom nato nga ang tinuod nga pagkamatarong makita sa pag-atiman o pagpanalipod sa pamilya. Ang pagkamasinugtanon ni San Jose naghatag og panalipod sa Sagrada Pamilya. Story time. Nainangutana nako, Father, nganong naamay bulak ang sungkod ni San Jose? Usa sa simbolo nga kanunay makita sa mga hulagway ni Saint Joseph mao ang lili nga iyang gigunitan. Ang lili usa ka bulak nga nagrepresentar sa kaputli o pagkamasinugtanon sa Dios. Sa tradisyon sa simbahan kini nga simbolo nagpasabot nga si San Jose usa ka tawo nga limpyo ang kasing-kasing ug matinud-anon sa iyang misyon. Sa daghang hulagway ang lili nagpakita nga ang iyang kinabuhi puno sa grasya sa Dios. Ang bulak nga lili diha sa imahe ni San Jose nagpahinumdom nga ang katahom sa kinabuhi makita sa kaputli sa kasing-kasing. Ang lili usab simbolo sa pagkamatarong ni San Jose isip bana ni Mama Mary. Bisan wala siya maghisgot og daghang pulong sa ebanghelyo, ang iyang kinabuhi nagpakita sa dako kaayo nga pagtuo. Ang iyang kitawag ta hilom nga pag-alagad nagdala og kaluwasan sa kalibutan pinaagi sa pagpanalipod sa balaan nga pamilya. Mao nga sa daghang hulagway sa simbahan makita nato si San Jose nga naggunit og lili isip simbolo sa kaputli o pagkamatinud-anon. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang kapistahan ni San Jose, nag-awhag ka nato nga sama kang San Jose, mahimo kitang instrumento sa plano sa Dios alang sa atong pamilya o sa atong komunidad. Ang pagkamatarong makita sa atong adlaw-adlaw nga mga buhat sa gugma o sa pag-alagad. Hinaot nga ang mga amahan o mga pamilya makakat-on gikan sa iyang ehemplo sa pagkamatarong. Ang iyang kinabuhi nagpahinumdom nga ang dakong misyon sa Dios usahay gisalig sa mga tawo nga hilom o mapaubsanon. Kung mosalig kita sa Ginoo, siya maggiya sa atong dalan ug pinaagi sa panabang ni San Jose, Senior San Jose, mapadayon nato ang atong pagtuo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.